Bombo Pete Gambe. Basin og karong adlaw hangtod ugma mo issue ang COMELEC sa show cause order ngadto na kang Misamis Oriental Governor Onabia kalabot na sa kontrobersyal niya nga mga pamahayag. Una, alang sa mga atong Muslim community o katong para sa nursing profession o sa kababayenan. Kay nakalati diya sa COMELEC Resolution number 11116 nga gidili ang gender-based harassment sama sa misogynistic o sexist slurs. Ingon man ang sexual jokes sa bisan unsang election-related activity. So makonsidera kini nga election offense nga mapamtangan og silot na pagkapriso sulod sa unong katuig nga walay provision, perpetual disqualification sa pagkupot og pwesto sa public office o paghikaw sa katungod sa mga butante. Kay matod pa ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia nga mag-issue ang full body og show cause order batok kang Onabia. No? So sama ni no sa katong gihimo batok kang Pasig Congressional Candidate Attorney Singa nga mihimo gyapon ga sexual remark batok sa mga katong single parents or solo parents. So hulaton lang namo mga kabombo no kung kanus-an ni nga makapadala og show cause order. Hinuon kining show cause order tubagon ra man ni kung dili ba ang ngayon si Governor Onabia nga pahamtangan og silot. So ipa-explain siya. So amo lang ning hulaton. Mao kanang pagpabarog sa hugna sa ato mga balita pabarog kay kanang hugna dito sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe. Una lakat sa mga panahon diri karon hapsay ang among kawanangan walay mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kanang hugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga gumikan kini human nga adtong milabay nga adlong Sabado nakaplagan ang pipila ka mga boxes ug daganang ihapa niining matud pa mga satellite no sa Starlink nga gamiton alang matud pa sa malabot nga eleksyon karong Mayo 12 ilabi na ngadto sa mahilit nga mga dapit apan ang nakaapan wala nagbantay nga bisan usa ka mga pulis. Now, nagpahayag og kabalaka og kasuko dili lamang ang mga concerned citizen kay og wala ni gi-report sa usa ka concerned citizen ngadto sa Buhangin PNP lakip na sa Buhangin proper barangay Buhangin proper ang matud pa daganang iyab sa mga boxes sa satellite nga sa Starlink at the same time pipila ka mga solar panels nga gamiton karong umalabot nga eleksyon dili matud pa aksyonan kini sa COMELEC kay wala mang good nagtakdo ang kaning pamahayag sa main office sa COMELEC at the same time sa COMELEC Region 11 kay niadto milabay nga adlong Sabado gikumpirma sa COMELEC nga matud pa kabalo daw sila nga naay pipila ka mga staging hub ilabi na kaning iya sa pamilyang Apolinario diin gipang butang temporarily ang pipila ka mga boxes nga gamiton sa umalabot nga eleksyon. Now gipalagan man gud ni sa daganan ilabi na sa mga tawag ni butante ug mga residente sa naasoy nga lugar sa Maydumanlas diin gibilin no kay walay mga pulis nga nagbantay dira pag ipang-deploy og nag-initiate ang mga taga-barangay sa Buhangin nga magpadalag mga tanod kay wala ta nasayod nga basin adunay anomaliyang mahitabo. Apan ang depensa sa COMELEC matud pa wala daw sila nakitang any irregularities sa maong nga panghitabo. Ang nakaapan magugi kasuko niini sa daghang mga organisasyon ug mga kami nga mga yanong mga individual is that walay bantay. Unya, walay mapakita nga papilis nga magpamatuod nga adunay ora gigamit ang balay sa pamilyang Apolinario isip staging hub. Kay
pirma lamang matud palagi subcontractor pag yun da ini nga kani nga panimalay sa pamilyang Apolinario. Now, kabahin ni ini nagpahayag og kabalaka og kasuko ang United Moro and Indigenous People Movement kun UMIPM sa napalgang mga ginudahang gamit sa Commission on Elections. Lakip ang satellite equipment nga gituang gikan sa Starlink sulod sa usa ka balay nga gipanag-iyahan sa pamilyang Apolinario. Kaya mo ang panghitabo nagpataas og mga pangutana bahin sa seguridad ug kredibilidad sa eleksyon ilabi na kay wala kini opisyal nga lugar nga pwede raman unta nilang ibilin ngadto sa warehouse no sa Davao City Police Office kay ang depensa kuno nining subcontractor nga na nag-iyan nining panimalay din gipambilin ang mga satellite boxes ngadto sa Starlink nga gamiton karong umalabot nga eleksyon wala kunoy mosagot nga mga warehouse nga dili long term ang kontrata mo nang didto daw kuno gibilin sa ilahang panimalay. Now, nagpakabana ang UMIPM sa ustisya og tin-awd nga eleksyon ang pagabutang sa sensitibo nga gamit sa eleksyon sa usa ka pribadong panimalay nga walay klarong kasayuran og giunsa og nganong naani didto kay mo lagi na March 30 pa dai ni kay ug wala ni nahibalan April 5 up until now siguro naara gyapon ni didto ang pipila ka mga gamit kay ingon man nga ang mga muro ug lumad nga dugay nang nangayo og patas nga representasyon dili musugot nga malapas ang balaang katungod sa atong mga boto. Gumikan kay balaan ang atong mga boto. Gihangyo sa UMIPM ang COMELEC, kapulisan ug mga dependyenteng election watcher nga buhaton ang mga lakang sama sa pag-imbestiga sa mga insidente. Ipahibalo sa publiko ang tinuod nga gibasihan niini og silutan ang mga responsable kung magpamatud-an nga naglapas sa balaod kay matud pa kinahanglan ipakita sa publiko nga ang eleksyon karong Mayo 12 limpyo, matinud-anon ug luwas. Kay bisan pa man niini magpadayon usab ang UMIPM sa pagbantay sa pagbarog alang sa tinuod nga demokrasya ug alang sa katungod, hustisya ug patas nga kaugmaon alang na usab sa tanang Pilipino. Kay gawas niini kagahapong adlaw nagpaguwag imbitasyon no ug pamahayag ang memorandum no ang tawag niini ang kaning buhatan sa Commission on Election ilabi na nga to sa stakeholders, mga kandidato, political parties, citizens arm ug media nga matud pa karong adlaw pang dad-on no ang tawag nini pipila ka mga Starlink kits ug solar panel ngadto na usab sa Davao City Police Office ang nakaapan man gud og dakong pangutana niini nganong gidala-dala sa Commission on Election kagahapon ang para sa Davao City wala na lang nila gibilin didto diretso sa Davao City Police Office nganong gidala-dala pa nila og karon pa ni nila nga ibalik dinhi sa amo ang dakbayan mura na dili matubag ngadto sa COMELEC apan mo lagi na ang ilang baruganan wala daw sila bisan unsang irregularidad nga nakita sa mauna usab nga panghitabo. Gawas usab niini kagahapon adunay gipahigayon nga Green Rise Action hingpit kining gi-launch kagahapon diin gitambungan usab niini incumbent Davao City Mayor Sebastian Basay Duterte din ang tuyog tumong niini no subli nilang pagpakita og hingpit nga panawagan nga papauliw na sa nasod Pilipinas ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kay gawas usab niini adunay gipaambit nga mensahe ang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga buot niini nga mamatay sa nasod Pilipinas. Sumala pa niini, I want to die in my own country. Now, kabahin sa mga aktibidad kagahapon, ang kaninga Green Rise Action no kay giimbitahan ang daghanan nga mga supporters lakip na ang kaninga sa LGBTQIA community uban pa nga mga organisasyon dinhi sa Davao City nga nagasuporta kang FPRRD no ang magdala og green nga ribbon, kalo nga green, t-shirt nga green ug uban pa nga color green nga nagsimbolo ngadto na usab sa pagpakitag suporta kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. So, gawas usab ngini gibutyag ni incumbent Davao City Mayor Sebastian Basay Duterte nga basin karong umalabot nga tuig 2028 which is ang tuig na usab sa pagpili ug pagpuli og bag-ong administrasyon, pagbutar og bag-ong nga presidente, panahon na usab matud pa nga ibalik sa kung unsa man ang
ang naandan matud pa daw sa katawhan nga serbisyong publiko sa pamilyang nga Duterte kay basin daw nga naay daw kung posibilidad nga mudagan pagka presidente ug magpapilig presidente si Vice President Sara Duterte nga gikahugyaw sab ni sa daghanang mga may tambong kagahapon sa maong aktibidad. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mo ka ng pagpabarog sa kinahugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya nga to sa Bombo Radio Jensen, pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo dari Kabangyo, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, may buntag, tinitanan, o lakas sa panahon, dari karon sa Dakbayan, nindot ang lakas sa panahon, wala may ulan, o wala man mo karon nga makahimong init usab ang lakas sa panahon. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports, Mindanao Connection, pinabihan ang kalipay, nagibati sa kapin 200 para mga senior citizen, mga nakadawat kini og tag 10,000 pesos cash. Ilaw kini nga programa sa gobyerno sa Expanded Citizen Act of 2024. Ikumpirma ni Commissioner Edwin Espijo sa National Commission on Senior Citizens na kagahapon adlaw dito April 3 ikaduhang hugna na sila tungkol sa first batch. Nasa 64 ka mga senior ang nakadawat, kunya sa ikaduhang batch 170 ka mga beneficiary usap ang nakadawat. So ingon pa ni Commissioner Ilespio nga hilabyan ang kalipay sa mga idaran tungkol kay ako pa nakaingon nga sukat-sukat sila pagka senior citizen inato ka dako ang kwarta na ilang nadawat. Dahil nanawagan si Commissioner Ilespio sa mga senior citizen nga sa mga edad o sirado 80, 85, 90 o 95 na pwede na ma-adpo sa pinakadoon na OSCA Office of Senior Citizen Suppers aron nga mag-fill up matud pa og form. Sumala pa nga ang kwalipikado lang katong 80, 85, 90, 95 pero sumala pa kung nakita ka 79 years old karon mag-80 ka karong bulana pwede na nga mo fill up og form. Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Tungag pa nga, kinahanglan ko nung ampingan ang lawas aron nga makadawat ang mga benepisyo alang sa mga katigulangan. Deklaro usab ni Commissioner Espino na kung nakadawat og 10,000 pesos karon ang first batch o second batch ng mga idaran 5 years na po gikan karon sila mo dawat aning 10,000 pesos cash. Yani ang buwatan sa OSCA nagdawat na alang sa third batch na beneficiaries aning tabang alang sa mga katigulangan Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mga ubog na sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ang ikaapat sa Bombo Radio Bontuan pinagi ni Bombo Binchi Barasan. Salamat Bombo Aguilar, Bombo Radio Johnson sa malagkat panahon diri sa Mundagbayas Butuan aksyon nagbilisyo ang aring adlaw karon mga takna kagahapon dunay mga patak-patak nga pag-ulan among nasinatian. Detalye na sa kapat nga ugnas Bombo Reports Mindanao Connection. Nauliban sa kainit sa ulo ang gipaygayon nga pag-relax sa Tugnaw Rivers Barangay Mahaba Kabadbaran City kagahapon adlaw. Uman nga na-discovery sa mga nanagiyag motor nga nidalikyat sa maong lugar nga gipanglungkab na ang ilang motorsiklo sa wa pa matino nga suspitsado. Sumapa sa uploader nini diya sa social media nga nawad-an matud pa ang ilang mga kaubanan og balot 3,000 pesos nga sa laping cash. Kansa gibutang matud pa kini nila sa U-Box. Lagi busab sa nangawala uban pa mga kuan so bang mga motor ang lain-laing mga kuan individual kining mga rehistro silang motor o ingon man t-shirt nasayrang unom ka motorsiklo gayon ang ipaglungkab sa wa pa mailang kawatan makita sa mga hulagway nga gibugos og abli sa mga responsable ang U-Box mga motor nga nakaparking lamang sa entrada nga bahin sa maong suba kan sa sikat karon nga tapukanan sa pamilya ingon man magbarkada matag ting-init Kaya wa pa gayon, gwardiya ang maong lugar, busa.
Dali na lamang nakaipsot ang mga kawatan. O sa kasamtangan, gipanubayan sa kapulisan ang naasoy panghitabo. Muna po mula Radyo Mindanao, ang ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. This time atong ipalabyo katong signal sa Bombo Radio Coronadal, pinag-isap ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Parasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Tapos panyampas na kaya sa karong Lunes, Abril 7, 2025. Awan mo ng kuwanangan o walay mga pag-ulan. Experiencean sa mga 12 oras sa among areas of responsibility. Orog na sa ikalang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Mga kabombo, arestado ang duwag ka mga drug suspect sa ginhigayon nga mga sa operasyon sa otoridad sa bahing sa populasyon Dalican dato din sa Suat, Maguindanao del Norte. Gikilala ang mga suspect sa Sanday Bad Salim, Abdila ug Mel Ibrahim na sa ustong pagidaron og mga lumulupyo sa Pikit, Cotabato Province. Ngayon paunahan sa kapulisan, pinagi kang Sultan Kudarat Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Ismail Madin ang operasyon og nakumpiskar sa mga suspect ang mikabat sa 250 ka gramo nga ginapatihan methamphetamine hydrochloride o kung kining shabu nga mikabat sa balor nga 1,700,000 pesos. Sa karon, anan sa usariya sa otoridad, Sultan Kudarat Municipal Police Station ang mga suspect og mag-atubang sa nagakaangay nga kaso. Para sa gyapon na pahimangno karon sa otoridad og labi na gid sa tibuok nga Rehiyon 12 og Barm Region nga magapadayon ang pagpatigayon sa operation sa mga otoridad sa mga persona nga may ara sa gyapon kalambigitan sa illegal transaction, pag-usar sa illegal droga, baligyanay og pila ka mga drug pushers sa gyapon ginapangita sang otoridad. Labi na sa mga SLI kag HBIs ay valid individuals nga padayon sa gyapon ginapangita sang mga otoridad. Parang ni-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro, pinay kang Bombo Pete Gambe. Mga kabombo, inabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes. Itsa 7 sa bulan sa Abril 2025. Ino nabato sa mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, og nanugad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!